kaluwasan. Maangkon lang kung dunay hukuman, gikan sa pagkahulog ni Adan. Himaya sa Diyos ang tao nawad-an, sa usalang kaidlap ang salami kuyanam, nagdala kamatayon sa tanang henerasyon. Tungod niini ang Diyos na pungot, ug ang tanan nahiagom sa silot. Aron ng iyang kapungot mahupay, kinahanglan nga adunay mamatay. Kinsa ba ang gihukman, ang nanaog gikan sa kahitasan? Si Jesus ang kordero sa Dios, nag-antos ibabaw sa krus. Crossway, the way of the cross. Paagi ni Jesus sa pagtubos, mensahe sa Diyos sa kaluwasan, sa iyang mga katawhan. Dili na sila human, kay ni Jesus sila gibayran. Nalatas ang kamatayon, paingon sa kinabuhing dayon. Kinsa man karon ang mangahas sa pagsumbong sa mga niluwas. Ang Diyos mismo nag-ila nga sila matarong na. Crossway, the way of the cross. Paagi ni Jesus sa pagtubos, mensahe sa Diyos sa kaluwasan, sa iyang mga